Atong bisitahon ang nabantog nga bakasihan sa lungsod sa Cordova nga ning bag-ulang na feature sa usa ka international channel. Samtang panghinaot sa mayor sa Cordova nga unta mangayo og pasaylo ang usa ka movie director ngadto sa publiko og personal nga muduaw sa Cordova og tilawan gayud ang lamiang bakasi. Siluan ni Rondina sa report. Kung linara nga bakasi ang hisgutan, ang Intoy's bakasihan sa lungsod sa Cordova ang kanunay dugukan. Gani, sa among pagbisita ganihang udto, gadasok ang mga customers. Ang 71 anyos nga si Florencio Sitoy Escabas ang nanag-iya ni ini. Bisan pa man sa suliran sa iyang panglawas, human ma-stroke niya tung 2016, gipakita pa niya kanamo nga kaya niya ang pagpangunay og luto sa iyang signature dish nga linara nga bakasi. Una, gisahon ang mga lamas sa kaldero nga may gipainit nga mantika. Dayon ilunod ang buhi nga bakasi ngadto sa kaldero. Timplahan ug kayon. Dayon sabuan. Tabunan kini ug pabukalon. Sulod sa 15 minutos, luto na ang linara nga bakasi. Ug andam ng iserve ngadto sa naghinam-hinam nga mga customers. Si Vernon Amodia, kinsa bag-uhay lang naabot gikan sa Canada, mituyo pagduaw sa bakasihan ni Intoy. Uban sa mga higala aron subling tilawan ang usa sa mga paboritong sudan. Mangita kay bakasi kaya ang ako mga amigo kusog mga ngon kay bakasi. Oo, kay lamim sa lang timpla po. Nya dili sa nga bakasir po ng kuan na po ng sudan ba nga mapilian po. Gawas sa linara nga bakasi, may piniritong bakasi usab sila ug uban pang sudan nga mamahimong kapilian. Matod ni Manong Intoy, gikalipay niyang inanay na karong nabantog, dili lang lukop nason apan tibok kalibutan ang iyang linara nga bakasi. Wa siya magdahom nga moani kini ug ingon ni ana nga reaksyon sa pagka-feature niya sa usa ka international channel. Usa sa sikreto nga nung lami ug kanunay labas ang bakasi ni Manong Intoy tungod kay ang iyang tindahan nahimutang mismo daplin sa dagat. Ang bakasi nga nakuha dito sa Laod, dadon niya anang fish cage. Kung inyo makita niya anang gamayng bangka, gibutang na diha ang kanang mga bakasi nga nakuha dito sa Laod. Ug kung magluto na, magkuha lang og balde ang magluto niini og dadon na paingon ngadto sa kusina. Inay masuko, kini ang iyang mensahe ngadto sa direktor. Ako nang ikalipay noon. Kaya ako siyang masultihan. O nga, kung isang bakasi nga, hindi kayo importante parte sa pagkaon. Mayo tayong masuway sa kami. Ano motiba ko sa bakasi? Apan tinuod ba Manong Intoy nga aphrodisiac ang bakasi? Sa ako muna, mawan sa uban mao ko, no? Tulahe mga ako. Ni, kung ano nga, ni humok. Ni, muna, tanda ko, doktor. Kung ano, minok. Insa ko na overdose. Samtang si Mayor Ted Chicho nang hinaot nga mag-public apology ang direktor og personal nga muduaw sa ilang lungsod. Unta, as a Filipino, ni-support lang po ta siya. And it's not kanang a representation of the whole Philippines man. I think it's ang gusto sa Netflix, ang gi-feature sa Netflix is representation of Cebu City. Subay niini, naglaraw ang lungsod nga palambuon pa ang pwesto ni Manong Intoy sa Barangay Buagsong kay kasamtangan lang siyang nag-abang og pwesto daplin sa dagat. Paninduton yun siguro na siya, ninduton ang structure. And then even may Intoy's restaurant, kung pwede, paninduton ang structure. But kubo-kubo gihapon siya. Tabangan lang po na mo siya. Uban ni Renan Quiñones, Duan Rondina, Balitang Bisda.